Yes, welcome, Welcome. mga higala no. Maayong adlaw sa inyong tanan. Welcome sa atong programa karon. Aling, musta maayong adlaw si Madaling? May adlaw po. Maayong Kumusta? adlaw. Kumusta sa inyong tanan? So na punta karon sa lain na to nga episode sa to karong programa no. Andam da mi karon mo dawat og mga tawag gikan sa inyo kay namong trabaho, bless kay mi karon kay na mi opisina, DJ na mi karon. Nalihian jud ta no? Nalihian, manambag na mi karon among trabaho ani, manambag na mi karon mga problema. So doon na tayo, kung gusto doon na magpatambag, tawag lang to arang numero sa baba. Pwede po na nyo hulga na siya ginagmag piso-piso na siya, Gcash mo daw ng numero. Pwede po 5. Dako kayo na. 100. So karon kung kinsa to matawag na, tawag na kay para matambagan mo karon kay kami karon manambag mi karon nga adlaw 2023. Among ipagawas ang mga bulawanon nga mga pamaagi sa pagpanambag karon. Oy ni ay wa nagpalibak. Naanapod. Wa magpalibak. Tawag yun siya. So ato ang tubagon. Hello? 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 Hello sir, maayong adlaw sa inyo ha sir. Duha ni ma'am. May adlaw. Yung pindoy. Oh, Pindoy. Ang adlaw Ang Pindoy. akong problema sir, inikabahin sa akong asawa. Sawa daw. Oh, kini magod akong asawa sir. Nang problema nagikuan ni kay 40 ka tuig nagiko nagkwantay ning baho siyang baba. Dugay-dugay. Unta sir matambagan ko ninyo duha ni Madam Ling. Kung unsa akong himon ni kay murag di na magiko kagwantay ni sa kabaho siyang baba sir. Palihog tambagi ko ninyo. Daghang salamat. Pindoy. So Simple kayo. Simple kayo ang imong Kaya kayo problema, nang Pindoy. Ay kabalaka. Peting simplihan Espiritu gyud. ni. Ang kanang imong problema, Pindoy, basic lang na para namo ni Ling. Abi nimo, basic na di ba Ling basic. basic na Oo, to? basic kayo, sa'yo kay na. Niya una na kong tambag si mga Pindoy. Ang kaning akong partner sa una Pindoy. Mo nang problema pug ko. Pero unsa akong gihimo Pindoy? Sama sa usa ka iring Pindoy kini ha. Mo ni akong tambag. Sama sa usa ka iring ang biro nga mo kani hungkaban kani mga pinirito Pindoy. Ana ora na nimo. Kung baho gid gani Pindoy, ni baho gid gani di na makaya sa toothbrush. Ana ala lang ba ana ning mga sawa Pindoy. Na Pindoy. Binuo ay. Ikaw ba? Pero panambag. Damay na kayo. May nagtanaw. Diyosa mo. May nagtanaw na to. Samang bayana ni nga. Jesus. May nagtanaw na to. Maulawan ta sa mga nagtanaw. Tarong tambag. Vlog raman ni. Ano mo, ha? Vlog raman ni nga to. Sorry mo sorry sa mga tao. Sorry. May sorry dia. Sige. Di Padayon na- na, ipadayon ang pagtambag. Sige. Abi mo Pindoy. Sayon ra kay na Pindoy. Mm. Asin ra katapat anak Pindoy. Tama. Asin. Asin Pindoy. Ug ang ako Pindoy kanay mong asawa kaning matog nga maganga. Oh, nya bawo gyud sa baba. Asas dali ra kay na Pindoy ay. Boboy kuana. Boboy kulon niya bababor. Boboy dili mo nagkuan day problema mo na. Boboy dili mo kanang mga alcohol kanang mga bibi kulon. Oh, shampoo bubuan. Pagtarong daw panambag. Tambang man gyapon ang ano. Pagtarong. Kay karon hindi ginawa di humot ang baba. So kato na lang atong tambang. Oh, Agree ka to? murag dili murag Madugay tani ug sige di ka mo agree nga mao magitoy dapat. Asin Pindoy, asin jud. Saan mo po nang ima binuang nang po na asin perting parata di ka maluoy po. Saan mo po Asin na jud. trabaho? Asin jud. Asin. Murag asin jud ang tambal Asam jud. ko na ng asin. Ibutang sa baba. Pindoy, ibutang mas- sa baba. Di ay Pindoy. Shampoo. Ngano man? Humot ang paginawa. Asin patay siya ng asin. Sa Agree. tinabal kay mong kuha na siya kanang binuro nga bulad kay mong asinon. Ba naman na. So kung kuha agree ka sa kuha, mo na gito siya Pindoy ha. Kato na jud. Kato na gyud. Agree ka? Agree na, sige, agree shampoo ko. Pindoy. Shampoo na lang. Matug ang imuhang Ano na lang, shampoo na asawa lang, Jud. Pindoy, maghigda, butangi og shampoo ang Ang iyang baba, bue or kulon. kulon. So kato na lang, so modawat nag next caller pa. Next caller. So next caller kamen kung kinsay Oh, gusto. kung kinsay kuan tawag lang mo na mong cellphone. So Nasa inyong screen. Nasa inyong screen. So Karon karon yung ninduta sa imong pagtambag ba? ay nga no, manambag oy. Simple Tama lang. jud ito ba? Dili sige. gyud ingon nga Tawag na kanang mo. dili ingon nga kanang matambag tanga kanang seryoso gyud nga manambag di kay ingon nga kanang magtambag nga tambag lang ako an. Tambag man ako na nako. Hanapin ko lang. Sige sa ito baga. Hello. Hello. Hello, sir. Uy, Hello. Sir Kalib and Madam Ling. May buntag. Pwede ba ko magpatambag sa inyo, ha, sir? Nakoy dako kayong problema, sir.
Kani maguna nga akong kuan sir bana. Baho kay tiil sir. Dugay na kay ko nagantos ani sa iyang kabaho sa iyang tiil sir. Tiil na po. Tambagin taon ko niyo sir. Namagoy kay kausa nga daghan kay mig mga Tikya. bisita sir. Nga ni ato sa mong balay tungod kay nami okasyon. Dating ako kay nangakuyapan da sila sir ang Bawa. kinungdan di ay ang Bawa kabaho is sa tiil. sa akong bana. Oh, kay ni siya tiil sir. Tabangi ko So, sir. simple na tikya. Simple ra kay na Tikya. tikya. Sige tikya ingani. Unsa may kung ikaw ana unsa may buhaton na? Abi nimo tikya. Parehatag problema tikya. Kay kanipod si Kalib sa una tikya, kabalo ba ka? Ha? Ana po. Baho pud kini siya tikya. Lumayan na po tanin mo. Sekreto lang to niya. Ay gud pa Yes, nga na yes, ikaw ba sa ang una. kuan ba kanang dili kay kita may imuhang ig-on sa tuang vlog. Nanambag ta kita na makaingon po nang mananaw kita yung mga bahog tiil. Kita sila atong gitambagan ay ako bahog tiil. Pareha jud tag problema gyud tikya. O, Kay si Kalib sa una baho kay nagtiil tikya. O, unsa may Ay, imong- puting unsa may aslong may sa solusyon tiil, na? Tiil niya sa una puting baho adjud. Unsa may solusyon ana be? Ay naminos tikya ba o tarunga. Ang nindot diha atong bubuag ko ano yung tiil gas. Para Gas. humot-humot pod. Ay tab nang Tambal gas. man na sa bahog tiil ng gas tikya. Sas, ay tuwa na tikya. Naitambag na ko tikya para dali ra na tikya. Balo kaling unsa? Unsa man pod? Bunal na pugkas pa, daot na putas mga viewer, Unsa bawal naman na. pod? Putlo ng tila na imong bana. Kana ra di mo kana, di ba? Di balik. Di basta-basta. Oo mo na. Kana ra di mo problema Oo. tikya. Sas, putla ang tila na imong bana. Oo, sulba di mo problema. Sulba, Di karo sulba, putla, Jud. karo madawat ang lain tawag. Ang sige Sus, sige. Katulad ay no. Katulad ay tikya. putla hindi no ko nimo ay magsige ka problema. Putla ang tila na imong bana. Ano mo mga problema nimo? Putlo ng tiil. O tawag kinsay gusto mo tawag. O nanapod. Nanapod. Ay, kuyawan na ito. Trabaho. Mas may man ang magkuan kita. Nambag ta para matabangan pod sila. 2023. Hello sir. Oh, hello. Mayong adlaw. May adlaw. Oh. Yes sir, mayong adlaw sa inyo handuhan ni May Madam adlaw. Ling. Oh, Mm. nitawag ko sir sa inyong programa kay kabalo ko maayo kay mong manambag. Sa problema din ni Manoy. Oo, yes sir. Oh. Oh, tawagan lang dahil ko si Tokyo. Uy, tugiyo. Kumusta? Bueno sir. Oo, okay Tokyo. sir. Oh. Kining akong patambagan nyo sir, kabahin ining problema sa akong asawa nga. Asawa Grabe po? naman yun kamaritis sir. Oh, maritis Dili sila. na yun makaya na ko sir. Naglibog na ko Wow. kung unsay angay buhaton. Kay ultimo ako iyan akong imarites sir. Isang kasimana na daw ko nga mag-ili sa ako ang brief. Uy. Bali-baliho na lang daw nako ni ang akong brief sir. Sas. Di mo na ba na ko niya sir. Lain po kayo. Iya ko imarites dito sa among mga silingan nga. Wa na ko'y brief. Ako na lang gibali-bali. Maluin taon mong duhan ni Madam. So simple. Simple na to. Simple kayo na. Sa akong problema. Simple. Ang nagpadalas problema sir. Tokyo. Tokyo. Uy. Sos kanay imong problema Tokyo. Kanay dali. Simple. Simple ka na. Kanang imong asawa may imong problema kay gimartis ka kay maritis. kanang ang imong problema Brief bali-bali daw niya. nimo imong brief. Tinuod mo po na. Kadaot po nimo kay kuan man po ka. Tinuod mo po na. Bali-baliho nimo imong brief kay ako bitaw sa una ni agi man po kuan style na. Pero Oh, Jud. gibago na O ko tama, sa rin. tama. Siya sa una. Oh, Nga na, ang gwapo nimo para dili na ka mamarites mo sa nga ba. Ayaw na pag brief, di baling mo ni sakto. Tama. Oh, ayaw na pag brief. Way kalas og Oh, way kalas og brief. Sos madawag Jud ta na. na tambag. Ayaw na pag brief oy, sos Di na lang nimo. mag-brief. Pareha ni Kalib, wa ni Oh, brief, wa na brief. koy brief Wa ni ron. brief. Kana mga Sa tambag. tibuok tao diri ah. Sos problema Kani nimo. sa way brief, Easy. ah. Ay, problema. Ayaw na pag brief. Tawag na ako tawag lain. Ini. Problema, brief. Hello. Wala pa. Hello. Hello sir. Uy. Hello sir. Hello. Ayong adlaw sa inyo ang duha ni Madam Lee. Oy, may adlaw. Saya to. Gaya sir. pod. Ako dahil si Kuan sir. Ako dahil si Indang. Ndang, sa ndang. Oh. Taga Davao. Uy, taga Davao. Sir. Mm. Palihog ko ninyo tambagi sa akong problema. Kay na problema magud ko ni akong bana sir. Kay oo, yes sir. Kini magud akong bana sir. Di gyud maligo mahadlok gyud og tubig. Abi niyo sir, sa katuig na ni siya nga dili gyud normal ang iyang pagkaligo. Ay, Bakit? kandingon siya. Ano na kayong Kandingon na siya. Kaya maligo lang gini siya og ting-ulan sir, mabasa sa ulan. Oh, Jud makaligo Indang. siya. Sir, maluya siya. sa tambagi ko niyo kay problema Ay. na gyud kay na ako ni akong Simple. bana. Dali ra kay Sir, Dada. daghang salamat. Okay, bye-bye sir. Salamat. Okay, bye-bye po, Dada. bye-bye. Pagtubag sa akong tawag. Bye-bye. Thank you. Ang yang bana ang unsa to usa siya ka klaseng bana nga Di maligo. di mali kandingon. Oh. Abi nimo Indang, kanang imong bana day,
Parehara po na ni Kalib Indang. Ana po. Kani si Kalib Indang, sus! Timbawaan na gid ani karon Indang. Hantod karon wa gani siya ligo. Daot na punta na sa mga Agoy, viewer. perti na ko mong lisuran niya mag Ay lagi damay ma. Dili, ay ko dili, kapila Jud. ba? Ay ko. Wa dyan na siya Sa man ligo, imong gyud. trabaho? Wa Binuang gyud siya mo. tigligo, gyud. Perminti man na Hantod binuang karon, imo. kita nang yang buhok, oh, wa na gyud. Murag, Ulaw. bulan naman ni siyang may ligo-ligo. Kako ni Ron. Baho ajud. Ay po. Ako ba kana imong Wa, Jud, tambag siya. ba? Wa gini na mao ni ato. Pareha mo ni Kalib. Ako'y tambag na. Ako'y Kana tambag. imong bana, pareha na Kalib. Kaning akong asawa, kaning DJ Siling, kanang iyang mga tambag, medyo sakto po na, pero nagbag-o na ako karon. Pero kaning mga bana nga dili maligo, Di maligo. mahadlok gyud daw siya ling ba, mahadlok gyud daw siya kuwag tubig, ulti siguro mo tamak og tubig, mura mo igking, mura day nag-iring na imong bana de. Mura day Iri yung kanding. Oh, ang style mo na kung kwan di maginamadala ni mo sa bligan kay dagan magyapon na. Para mo humot siya no, kaya ang problema Para sa baho. kung teknik. Para sa teknik na mo. Nakoy Ang teknik. Di man unsa- siya maligo. Unsa may teknik ni mo na? Teknik na ko. Ang iyang mga sinina, dalaon ako dito sa balon. Oh. May mo kaliguan. Oh, may akong kaliguan. Ah, Kaliguan, butangan dahil ako pakumot. Di ba? Ating humutas Oh. kong bana. Tama, tama. Ganahan na po pa mo tapos. Oh, ako agree na lang ko ato yan tambag na lang. Agree na lang ko. Ano na lang? Mato imong buhaton inda nga. Oh, dalaon nimo. Ang iyang mga sanina Oo. tanan, dalahon nimo dito Dito sa sa tubig. tubig, Ang lamhan, lambakan o dito, sa washing libyuhan machine tarong. baron. May kaligui ang iyang sanina. Oo. Pero yung suot niya, Humot yun. humot siya. kay siya. Oh, so Kaya sa ano lang. indang, ganahan kayo matapos. So ana na lang. So ana na lang. So Ana na daghan lang. kayo salamat. So na ang daghan numero da kung kinsa tay gustong mo tawag pa mo. Tawag lang. Hangtod sa sunod na to nga mga sunod panag-uban. na panag-uban. Oo nya palihog ko suporta sa ato ang programa dinhi sa Kalibangan TV o tupluka lang nang na sa ubos kanang gitawag dag subscribe o ganahan mo para ganahan mo may humo og mga maabot mga video. So peace sa inyong tanan. O pakatawa lang unta happy mo Inyo 2023. So daghan patag mga videos nga mga umabot. So good luck and More power. more power. God bless you. God Babu. bless.